Kining gisulti ni Hesus sa atong ebanghelyo usan ka nindot kaayo nga kanibang giya aron siguro gid tang malangit. Gusto ba mong malangit? O gusto mong maimpyerno? Dili no. Ako di wagi usa nato nga gusto ana nga maimpyerno, pero malangit mao gini atong tumong bisan gani kanang buangon kayo nga mamatay nga wagi simba-simba pabisahan yun kada gabi may lang karon pandemic kay limit ra pero misahan yun kada gabi pero sa dihang buhi pa sa musimba inig kamatay na pirming na sa atubangan nako ang kuyawan ni rog masuko hinuon ni wala ba ni simba-simba so nag-alingog-ngogan ig magsigwali ang pari pero ato yung pamisahag maayo kay nga naman gusto lagi kitang malangit pero pamasin na lang na kanang mamatay na ta nya sige hagpamisa bisan gani kanang paghilog nya di na magtingog ang masakiton nya sa una wa gi simba-simba di gani gimuduol og pari nya gihilogan na pamasin ra na pamasin. Ang siguro gid kaayo nga malangit ta mao gyud ang atong mga buhat. Nya matud pa ni Kristo, matud pa niya diri kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Nya kay si Maria nagbuhat man gyud sa tanan nga gisugo sa Dios. Ato aros Maria sa langit. Ray na pas langit og yuta. Unya kaya mga apostoles, ang mga disipulo ni Kristo nga nagbuhat yung maayo sa sugos Ginoo, sama nilang San Vicente Ferrer, San Roque ug uban pang mga santos nga atong gipasidunggan, atuan na sad sila sa langit. Naa pa ganitay dili gyud nato mga kaila. Wa kita kaila ba? Or ato bakang kadugo nga tuan sa dos langit kay silently nagbuhat sa sugo sa Ginoo. Nagilingian na imong tupad. Ing na nagbuhat ka sa sugo sa Ginoo. So, na nagbuhat ko sugo na sa Ginoo maningil ka sa utang. Ana. Sa kung ana man jud ko maningil ter. Sa anindot di ay. Nga wa ka nagmahay nga wa ka maningil. Mahay gamay wa day ka nagbuhat nga nagmahay man ka di ba nakaron unsaon man aron dili ta maproblema sa pagtuman sa sugo sa Ginoo mo desisyon ta nga ang atong kalipay anha nato isentro sa pagbuhat sa iyang sugo. Ato bang ikondisyon ba atong kinabuhi nga ang akong kalipay naas pagtuman sa sugo sa Ginoo dili sa reward. Kay usahay gud kaning sugo sa Ginoo magbinuotan man gid magbinuotan. Ang asawa nga nagbinuotan unya ang bana magluib moingon da yung asawa, Lord unsa may sa nako nga binuotan man ta ko nganong naingon ani man ni akong bana nganong imo mang iapil ang imong kaugalingon adtong buangon imong bana. Nga di man to ganahan mo tuman sa sugo sa Ginoo, ikaw paglipay nga nakatuman ka sa sugo sa Ginoo. Imong anak ni suyop na, hagbong pagyud, wa pagi eskwela sige eskwela pero sige sang hagbong. Yang moingon di kas Ginoo, Ginoo unsa may akong sa nga naingon ani man ni ako mga anak nga nagsige man ta kog simba, gasige man ta kog tuman sa imong sugo. Ayaw na lang pangutana diha. Siguro alang nga nagtuman jud ka sa sugo sa Ginoo. Nga wa jud ka mangusi sa imong anak, wa ka magsigig yaw-yaw, wa ka magsigpanghapak, wa ka magsigpamalikas. Ug imo ganin nang gibuhatanan nga wa jud na nimo imo nang gilikaya na mga buhatang yawanon, congratulations. Bahala nagmagsuyop ng imong anak dito. Bahala nag-animal kay nastanan. Iya sad nang tulubagon, di ba? Unsa may sa na mo Lord oy nga gitagaan maminimog pari magsigpamaligya aning slat kapoy na magpalit aning slat. Siguro alang sad nga gikapoy ka sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ay ano man dayeg naa na dihang pariya nga sigpamaligya anang slat.
sa kay palit-palit sa. Ano bang ugi alingog-ngugan ka sa siging pamaligyag sa lahat niya, wa sa kay palit-palit, ay paglipay nga nakadungog ka sa gipamaligya. Kay basig gisugo nas Ginoo, mamaligya og slat. Tulo na malanggan ini, tulo hapit na magini mahurot ang uban. Sige kitag baligyaan ni. Pero og ang imong kalipay naas pagbuhat sa sugo sa Ginoo, mupalit gyud ka. Nabitay ni text na ako pa der driver ako pa der sa kaning tricycle, di lang kong sultig hain dapita kay basig inyong mabana-bana ba. Ingon siya nga na kuan jud kay ko pa der kanang imong giingon nga kanang musuway jud ko kay magsigi ko no siya palit atong tag 500 tag 1,000 nakapalit ako no siya kaduha ko no dinhi sa ato. Siya mo palit sa kuan pa der kanang tag 5,000 pero gamay am kay kog kita pa der, pwede na kog kada buwan mohatag lang ko og partial hangtod mo abot ang Oktubre nya kada buwan kada 30 ba to kada kinsinas hatag ko no siya partial nako pwede kayo text lang nga rin ako ang imongan nga rin ako kay ako nang monitoron wa pa gyud mo text hangtod karon basta giya patong ikwintag may pastilano partial 3 months 5,000 makaya ba kanako kay og ang imong kalipay nas paghatag imo mo sa nang planohon sa taka lang sa kagkuan wa pa mo text og balik ako lang niya to pabuton kamo naamo nang hunahunaa muning kamot jud ka aron makahatag. Inig-ingon pa lang 5,000 kada slot aning divine power and salvation. Ay, ako ba mahala? Hindi ko afford na. Nadayon, ditso dayog ingon ana. Sayon raman unta na kung nahigugmag yug ka sa Ginoo kaysa imong kaugalingon. Unsaon man, deprive yourself sa mga satisfaction nga para ra gyud sa imong kaugalingon. Kana lang kanang snacks ba para ra magidas imong kaugalingon ayaw na pag snacks kanang musakay ka og motor ngadto dong ayaw nagsakay lakaw lang nindot ana no labi na gyud og nakay ginagmay nga vanity sama nang magpariban ka sa imong buhok kapila na pariban buhok ka usa sa katuig kapila na kada 2 months di ba mo manulti awa mo kasuway kanala pa colors buhok inaana kapila ka na magpahimo imo na siyang kuhaon sud sa unom ka buwan di na ka na magpahimo bitay ni kana ganing ni text na ko amo tinuod ba to iyang isulti ingon din siya sugod karon pa der din agyog ko mo kay driver man siya din ako magpahugas sa akong sakyanan kada nako grahe ako nay muhugas haron ang kadtong 150 nga akong ihatag sa muhugas ako dala to ihog diha sa tigom mo nako kay ihog nako di palit nako anang slot nduta no hago siya og kuan hago siya og kaniniyang hugas personal na lang aron iyang ikuan iyang ihatag diri. Ako lang ning gihisgutan tungod kay kani manggong tao nga nahigugmas Ginoo buhaton niya ang tanan bisan pagani di nagyed to niya unta makaya. Mao na si Moises nahimo siyang hero sa mga Israelita. Nagihisgutan sa unang pagbasa nabuak niya ang dagat nga pula Red Sea ug nakaagi ang mga Israelita nangamatay pag yung ilang kaaway didto mismo sa dagat tungod ni Moises. Si Moises usa ka taong sinalikway, usa ka tawo nga gilabay ngadto sa dagat or sa river. Sinagop ra in taon siya motong nabuhi. Nya gikontrahan pag yun, nilayas. Gipili sa Ginoo nga mahimong hero nga mukuha sa mga Israelita gikan sa ilang 400 years kapin nakaulipnan didto sa Ehipto. Siya niluwas. Gisayunan nga na ngano man
kay si Moises nagbuhat man sa sugo sa Ginoo, porti sa ngilngiga gahom gihatag sa Ginoo diha niya. Igsuon god siya na kag ang imong igsuon Ginoo, makaigsuon gani kang Manny Pacquiao or ni President Duterte ba, mura naman kag sikat kayo no. Sila maron mo sikat kayo ron. Ana, di mo malipay makaigsuon mong Manny Pacquiao. Labi na yung suod mo nga pagkaigsuon. Lipay kay ka, ano man, mudaog lang ni ron aning baksingab. Nadyo ko'y ako, Sa ito pa, ang iyang gahom, maapilan yung ka. Og musikit ka niya, maapilan yung ka sa iyang kasikat, og sa iyang bahandi. Nya kayang Ginoo, mao may pinakagamhanan sa tanan, mao say tuburan sa tanan, mao say tag-iya sa tanan. Unya kung maigsuon kaniya, pastilan, ninduta. Doon na pa ba kay pangitaon, Di sa ato pa di ay kay ang pagbuhat man kaha sa buhat sa Ginoo mo'y makapaigsuon, maglumba tagbuhat sa buhat sa Ginoo. Sulay na rog sorbi ang imong kinabuhi, ang imong gibuhat, buhat bas Ginoo. Isig na lang tanaw ba? Ako isipari, sige na lang kong tanaw ng TikTok. Buhat ba ka ni Ginoo? Kawan naman ko'y basa-basa sa Bible. Di naman ko mo preparar sa akong iwali. Mudritso naman lang kong damag dito niya. Puwa pa kay kong mata. Kay naaman ko ng TikTok. Bupuwa mga itong matag tinotok. Og ikaw bana ba, sige nila kag hapyod anang manok, sige nila kag sudong anang naong sa manok, wan aga ni kakatutok sa naong si mong asawa, buhat pa ba kanis Ginoo? Ikaw sad anak, sige nila kag tanaw anang computer kanang cellphone, hala pahiwi-hiwi anang imong naong, siging upload anang imong naong di anang naangkuan social media, buhat ba kanis Ginoo? Nginana ba? Sige lang kag panindot anang imong balay, siging usab pintal, pamalit anang unsa pa na diyang mga decoration sa imong balay, portig yung nindota. Pero ang imong silingan gailaid sa kalisod, wa gani hapit ikapalit og asin, wa gyud ka mga ambisyon nga ilisan ang ilang ato punta nga busluto na kayo, ang ilang bungbo nga mura na lang og kanana ang gitabil-tabil na lang, imo untang bungbungan nga imbis mo palit kag bagong ipintal sa imong balay, imo na lang ipaayos balay sa imong silingan. Hain kay buhat sa Ginoo ana ba? Daghan kay kag pagkaon, gipangyabo na lang nimo kay nangapanos na, pero di jud ka manghatag og pagkaon anang gasing takaon. Imo pag yung abogon, wa na mo buang nga mo pagkaon ta muros iro mga buangon, samok ba ninyo buhat pa ka na sa Ginoo? Tutok na muna ko. Kanang pagpaningil sa utang, buhat na sa Ginoo? Kada sang pagpangutang, buhat na sa Ginoo? Sige, ato nang hinahinayag check up. Kining pagpamaligyag slot, buhat ni sa Ginoo? Nindog ta.